Good morning. Gusto mo ba nga makasinati ka o dili ka madutlan og subaw? So gamit na sa powder nga Santi Barley powder. Gamit na ni mga katiil. Kay dili ta basta-basta madutlan og subaw. Basta makagamit ka og barley. So ikaw man ani mga pino ta. Ning brihalon kay wa may mamalit. So wala pa may customer tadi ato lang brihan. So indot kay ni og kani atong gamiton. Una nga hindi ka magmahay o magamit tag inani kay damor siya nga maan nakatabang sa atong panglawas, no? Muna nga sulay na ninyo para masinati po ninyo og unsa ni ka-epektibo ning ato ang barley coffee o barley powder. Tao. Color green. Okay, labo. Sakto lang iyang katagis. Mga pino kita. Tara. Mga pino kita. Tungaan lang natin ni kay budget ta kay matak pa tayo sir. Samot na nating ulan karon. So pag-pick na mog mga inani kay dili ta basta-basta madutlag subaw. Na pero noon kaning dagwaya di mo gini basta-basta madutlan og subaw. Ana siya. Ato na mikos-mikoson. Ay, higop. Yan tayo ko mag-mikos-mikos. Tara. Wow. Oh, sus. Guwapo naman dahil kayo. Karoon ba ko kabantay ba? Nga. Medyo ning usab yun na ito ang pagkaan ba? Sus. Na. Nasa comment section ang ato ang link ani. Palit na mo para napukoy pang maintenance dari og mopalit mo, no? Kay ang ako ang ginansya diri pang palit ra po nako og maintenance nako. I-maintain nako diri sa ko ang panglawas. Kay og damor ko nga mahalinan, mas damor pod nga makasinati tag kanunay kanindot sa atong panglawas. No? Isa nasayod og nakakita mo nga inaani na to ang kalagayan. So dili man ni basta-basta nga mahilis din ani. So hinay-hinay dagan pagidi og mga pila isa ka tuig baka no mo na nga
Tabangay ko ninyo, humaan sa pagpalit lang sa tong product kay para mapatuloy-tuloy pa ang ato ang pag-inom ani. Kay ang atong ginansya ni ato ramang ipalit og inani. Mo nang taan rapod gamor mo nagsuporta sa mga video so palit na mo sa tong product kay ang gamor mo nagsuporta sa mga video og mapalit mo sa akong product mas damor pod mo nga makasinati og mga kanindot mo sa panglawas. Kana lang. Asa naman mo? Diri na sa Cup Sunday Barley Coffee. Diri na mo. Ano mo paglangan-langan? Lang, tuloy kong share. Bye. Love you all.